Ito gabalikan sa katropang Justin Loyong ko may labot ining Sminglanilla. Live report. Bukong nang napalgan ang sa 29 anyos kat laki sa kasagutan sa may Pusyete, Barangay Pusyete, lungsod sa Minglanilla. Among lalaki gilas kapulisan nga si Ray Tana, 29 anyos, ulit walay trabaho og residente sa naasoy nga lugar. Sa investigasyon sa Minglanilla Police, usa ka Adrian Sanchez ang nanguha og kahoy nga pangsugnod ang nakakita sa bukog sa biktima. Pasado alas 5 sa hapon, Enero 27, 2026, samtang anaa sa kasagbutan og pangpang si Sanchez aron manguha og kahoy iyang nakitaan ang bukog sa usa ka tawo. Dito na si Sanchez may pahibaw sa ilang kapitan sa barangay Campo 7. Sa alas 6:20 sa buntaga, Enero 28, 2026, ang kapitan sa mga barangay may tawag ngadto sa Minglanilla Police ug mitaho may labot na sa napalgang bukog. Ang kapulisan sa lungsod dali responde ug mihimo dayon og investigasyon. Gila sa mga kabanay sa biktima ang nakit-ang bukog ug ilan na lang kini nga ipalubong alang sa matagan og kalinaon ug kapahulayon ang kamatayon sa biktima. Mga katropa, ayaw kalimot kanunay sa pag-inom og Santon Plus. Kapamix ka kini adunong busumriga og suya powder. Santon Plus, kapamix ka pinatambal pa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, Justin Loyong ko, XFM News. XFM report.